order sa Shopee, naabot ganiha. Unboxing ta ni guys. Ito na siya. Saan siya? Virgin coconut oil, medicine for scabies, medicine worms, cat feeder. Ato ning buksan guys kung sa jud ikadako. Wa man mi gunting. Kamot-kamot na lang. Grabe po sila makabalot. Uy. Ah. Isa na nakatuig. Oh, 1 year na gito siya guys bago naabot. Ay. Yeah, yeah. Hello guys. Adhere na. Tada! Maura ni katako guys. Sa Juning mahala guys. Pila na? Ano yun, nasa 294. Pero okay na guys. Basta makaayo lang sa mong i-rate. Isa na siya? Ating kay Virgin coconut oil spray sa mga kani guys, nindot ni siya guys. Pwede niyo sa mga ito gani. Ito rin buksan. Aray. Ito na nagisiyon. Okay. Ito, instruction dito. Uy, di man ni mabasa. Di ba na mabasa? Uy, pasig fake ni. Talaga mabasa. Basta mauna ni siya. Pagtambal ni sa earring. Sibaw na. Siya man yung sealed, ani. Tur, Sibaw na. guba man ang sealed. Sige lang, open lang. Ni. Oh. Oh, look at that. Murag refill lang siya. See? Simuta daw. Bao ka siya, guys. Lana dyan siya, guys. Bao dyan lana. You know lana? Sumabaho. Muna to. That's all. Kung mag-order sila, dala lang. Click lang ang link. If you want to order, just click the link below. The link below. Nasa description box. Then, don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. Then, thumbs up if you like this video. Bye-bye!